Yan, may buntag. Sige, pamatay kayo mo, sir. Oo. Ha? Dre David. Hawak, tapos unsa pa? Asa David yung arthritis? Asa man David ang sakit ng arthritis sa tuhod? Unsa pa gyud? Hawak, tuhod, unsa pa? Kamot, unsa man kamot? Sakit-sakit mga juwin-juwin? Unsa pa gyud? Sulti tanan mga ginagmay mga pamati. Ora to? Yore? Unsa man kataas mo yore? 200, 300, 400, unsa man kataas? 400? Kanos alang na? Tuig. 400 taon. Unsa pa gyud? Normal ang dugo? Oo. 120. Unsa kataas? Di na kita. Mabot ra 150. Ana ra. Unsa pa gyud? Pamoy-poy, pangalay, banhod, wala. Wala na. Pero ang number 1 namang ginapamatay, sakit lang ang hawak. Huwag mga tuhod, ana. Sakit hawak, tuhod. Nasa ganyan yung address no? Rojas, no? Yan, shout out sa taga Rojas Extension, Rojas X. Rojas Extension, Digo City, atong tabangan si sir. No? Shout out sa ko ang mga subscribers sa YouTube o katong wala ka subscribe na mo. Yan. Pwede po mo comment sa ko ang YouTube channel kung may mga pangutan na bahin sa mga sakit, no? Nga wala pa maayo. Sige. Ulok. Asa na sa siya? Sa BSPG, sa mga VIP ba? Ulok ta sa ulok. Anak na niya mo, sir. Kapag ko ha. Asa ito t-shirt siya? Ano t-shirt? Ano ito sa ha? Bida ni nakarekomenda ni. Ayaw mga gusto mo natin mapulis ha? Pulis, sundalo, baligan ni Mayor dali. Taga na dali. Pwede na bitaw na siya kung Ano siya? congressman kung kuwan. Ne? Si Mana. Congressman Dagat. Tama yun. Nato ka masara. Pero gamay ko. Saka na gamay ka. Gamay lang. Okay. Nakapira ka na. Asa na ba sa'yo mo? Nasa, kuhan ma'am, malita. Off na, karang uwi ka. Oo, kung muna doon. Yung kay Gilabayan. Okay na sa rin. Nasa malita. O, bita lang daw, kaya nguban daw, patay yun ang lagyo ah. Siya sa una, layo pa yun. Layo pa daw sa malita sa una. Nguban. Pero kulit na itong juwalo lagi ni Gilabay. Layo. Man, Gilabay ka sa kumbal. Oriental. Dugay ka na bumalik tayo. Grabe no? Ay, bakante di ari. Rag sakit-sakit na netong lawak di padi-padi. Singot uga lagi daw. Oh, yun. Bisa ko. Asa to sundo di singot uga mo wala dyan. Ako kay kasakit ako. Likod. Uga naman lang daw. May nagkabalo mo sa kuha, ma'am? Facebook, sir. Facebook? Tama. Katabang ganda ni Facebook po, no? Lugar mo tanaw sa YouTube, ma'am. Kita naman mo sa YouTube. Wala pa. Tanaw, Sa Eric Facebook. Hilot, kanis siya. I-post na po na ko dito.
YouTube na ko, Eric Hilot. Hindi mo pa sir? Ha? Hindi mo pa kalag. Pwede. Siguro. Siguro. Sudoro at tinood. Tinood yun. Ang gato. Maagot ang sa dili, sir. Unto, hapon, gabi, bawal doon kumasa. Hapat, ligo, sir, ha? Okay, nga nagbawal na to, kaya mapas mo imong lawas, ha? Ang tawag na niya, pasmos busot, ha? Kaya ka nagkabasa ni Kule. Wala. Masa, hapat, ligo, ano? Wala mo ka, Wala. sa una. Oo na, pwede yung kukuha na naman. Breakfast na. Kanang magbasag hapon, gabi, unto hapon, gabi mo, na hinungdan, ganong na ay paralyze. Walay kusog. Dili na pareha, paralyze kung stroke. Wala ba siguro sa una. Nabukod pa. Kaya sa her, kit yung may. Kanang join, arthritis na sir, ha? Basta join ng mga buk. Bantay ka na sir, ka na. Kani dili, lusay ni sa sir, ha? Wala tuon ni sa nga lusay. Kani lusay, pag di na tamit ang lugon, mudako, may madugay, mga ninong na pohon, nga magpungat ang sahay, tutas ang sahay, ha? Mao ni sa singot, ugas, ha? Birthday oh, hindi ako pagkapoy sa time eh. Taong baboy.